Kay nagsigi pa ang pag-uwan-uwan na problema karon kining mga residente nga gipangbahaan ang Pinoy-anan ug nanawagan og solusyon sa kagamhanan. Ani ang report. Naglubog sa tubig kining pipila ka mga balay sa sitio Bantayan sa Hari, Barangay Look, Mandaue City. Matod sa mga residente, daling mabahaan ang ilang lugar, labi na kung sunod-sunod ang uwan. Gumikan kay barado ang outlet sa unahan, maong mapondog yun ang tubig. Ang ubang mga mulupyo, mapugos na lang sa pag-ubog, makauli lang sa ilang mga panimay. May drainage man kuno sa dapit, apan gamay og dili sab kapaigo. Basta mo uwan, baha yun. Kay gikan dito sa Mayusi, paduman ritanan. Niya, nasira naman ang open canal sa una. Kung muarang-arang ang panahon ug muhunong na ang pag-uwan-uwan, hayan muhubas ra ang baha. Apan kini usa ka pamilya samtang wala pa muhubas, dili una pagawas-gawason ang mga bata. Hasul oy, nabinag ka ng kuan, natay mga sama, dita kayo niya og taa. Nga mga bata sad ba risgo. Kay nganing natay mga gamay bata ba. Matod sa mga residente ngun ani gikuno ang sitwasyon sa ilang lugar matag higayon nga kusog ug sagunson ang pag-uwan. Panawagan nila karon konkreto nga solusyon aron di na sila maproblema ning maong sitwasyon. Samtang sa sitio Nawanaw, Barangay Subang Dako, kini sabang eksena nga among naabtan. Ang mga residente nagsigi og tan-aw sa sapa parte sa Mahiga Creek pag-monitor sa sitwasyon. May mahigayon na kaniadto nga gibahaan sila, maong buot sila nga maniguro kay di pasab kaayo maayo ang panahon. Oh, mag-monitor gid mi kay lisod na kayo kay akong isuon abi diyan na puyo. Magkuan gyud mi diha. Amo gyud adtuon. Sa ilang bahin matud sa Mandaue CDRRMO, padayon sila nga nakamonitor sa lain-lain nga lugar sa Dakbayan, labi na kadtong dali mabahaan. Naka-blue alert gihapon sila ugaling may matala nga mga insidente. Nagmonitor ta karon sa atong mga flooded areas, no, identified flooded areas, especially sa katong sa 6.5 nya diri sa Mahiga side o sa Tipulo. Then muna atong gikuan karon gi-focus gina nato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.